Pila na katuig ang niagi, pero naara gihapon ka diri. Nagpaabot ka sa walay kasiguraduhan, daghan na ang nakalakaw, daghan na ang nakasulay, daghan na ang nakauswag, pero ikaw nagpabilin, naghupot sa kahadlok, naghulat nga naay mausab bisan walay gibuhat. Matag adlaw nga nagduha-duha ka, usa ka kaadlaw ang nawala para sa imong kaugmaon. Samtang naghulat ka, ang uban nakapalit nagbalay. Samtang naglibog ka, ang uban nakaeskwela nag-anak. Samtang nagdugay ka, ang kahigayunan nangawala. Oo, lisod ang muabroad, pero mas lisod ang magpabilin nga walay kausaban. Masakit tan-awon ang imong pamilya nga naglisod kay nahadlok ka mo try. Ayaw hulata nga magbasol ka kay wa ka mo try. Ang Saudi dili para sa tanan, pero basin para nimo ni. Ikaw na lang ang kulang. Lakaw na.